Babat o Sister Maida. Congressman Lord. Mr. Maida. Dara. Oy, Kwan, mga laki dito tubang. Ay mo kahadlok og pungko. Makatindog lagi mo. O pagsabala di mo katindog kay birahon mo. Okay, malunod ang barko. Ang diri daghan kayo, despikas, bitaw. Dito, balance. Christmas party karon. Distrito. Ready ang mga handmaids ha, kay kamoy sunod, picture. Mga handmaids of the Lord. Handmaids na sunod, handmaids. Okay, thank you. Sige, next, handmaids. Handmaids of the Lord. Dapat nga yun. Kana ko apa yung in-charge na. Mga handmaids, picture sa mga handmaids sa una, ayan ikuha ni kanisa diri. Mag-picture sa sila din. Ilan na din ang